Sa ngalan sa Mahanok, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiyo sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, atong sugdan ng atong nobina, puno sa pagtuo, paglaong, paghigugma, ug ato itugyan sa Ginoo, pinangini ng ato santos na Eucharistia, tanan ng mga pangamoyo na atong ibitbit sa atong tagsa-tagsang mga kasing-kasing, na atong pamilya, ang atong nasod, ang atong simbahan. Labi na atong iampo nining atong santos nga misa karon sa bispera sa pag-abot sa atong bagong arsobispo, Archbishop Alberto Uy, na moabot ugma og sa 30 Setyembre formally ma-install as atong arsobispo dinhi. Mao nang atong iampo karon bispera siyang pag-abot na hinaot ang Ginoo maghatag kaniya sa kadasig isip ato ang magbalantay. Mga igsoon, maghinonsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kami
magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy pagpasaylo, padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion, ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel, nga maoy dangpanan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katre, ug naghayad-hayad sa inyong mga kama, ug nagkaon sa karni sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagik ug magngaawit sama sa gihimo ni David, ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyong kamog inom og bino, o gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana. Apan, wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa, kamo maoy unang mabihag, ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Taika ang Ginoo, kalag ko. Taika ang Ginoo, kalag ko. Bulahan siya nga pantinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gikutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Ang Ginoo ang Ginoo nagahatag ug pagtan-aw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanaliya nga naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Gibuhi sa Ginoo
ang mga ilog ug mga balong. Apan ang iyang gibawo ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa katuran. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanan ng kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo kalago. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ka ikaw iya man sa Dios, likayi kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang matarong Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay kitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus ug misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipagbuhat kanimo, ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug walay gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Simayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato base na lang
makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya nihat siya ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaloy iintawon ako ug ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri. Samtang ikaw diha nagantos, gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo, niyang anaa diha makatagbok nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imuntang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, din ako may 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi nining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, una sa tanan ni kalipay nako na nakabalik na sad ko dire sa Santo Rosario, murag kasig isagunso na kog balik-balik dire. Apan kalipay na mobalik ug mauban kaninyo labi na karon sa unang adlaw sa atoang misa nobinaryo. Mao akong pasalamat sa atoang team of pastors dire na ila kong imbitar sa pagsaulog ni atoang first day novena. Karon isulod ta sa liturhiya sa Domingo, the 26th Sunday in ordinary time. Og kung namati mo tarong sa mga pagbasa karon labi na sa Ebanghelyo, makapapukaw sa daghang mga sentimento natong gibati. The Word of God constantly disturbs us. But that is the only way that the God communicates to us through His Word, to stir in us, to disturb us. Because kung mabasa ta sa pulong sa Dios, og di ta matandog, pasabot na wala epekto ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ug labi na sa mga panghitabo sa atoang nasod, sa atong katilingban, daghay mga butang na makapapukaw kanato. Og we have to use the Word of God na mo'y magtultol kanato unsaong pag-atubang nining mga butang na nakadisturbo sa atoang katilingban. Kung namati mo, labi na sa Ebanghelyo karon, ang atong Ginoo
naghisgot, nagsaysay, ug usa ka parable, ug naay gihisgotang duha ka tawo, usa nga dato, usa nga pobre. Two extremes. Ang dato nga wa hinganli ug ang pobre nga ginganlan og Lazaro. Og sa dihang silang duhang namatay, the cycle of life changes. Nabalik. Si Lazaro didto gisaka sa bangkete na way katapusan, ug ang dato na nag-antos sa kainit sa kalayo. Then we focus on the fact tingay na klase kaning ebanghelyo naghisgot lang o nagtultol lang kanato sa umaabot na kinabuhi. True. No? This is what is expected. Those who are good will be given the reward. Those who have done evil will be punished. But maghisgot ta og impierno, kalayo, dili na siya usa ka lugar diin asa mag-antos ang katong naghimo o mga dautan. The Word of God today also steers in us of the present moment. Dili ang kaugmaon, kundi ang karon. Because we might think of hell as only a place, but hell is also an experience. Ang impierno usasad ka eksperyensya na nagagikan kanato. We create our own hells. We create the separation between good and bad. We create gradually. Kita'y naghimo sa mga impierno sa atong kinabuhi. Ug sa atong makita sa saysay sa ebanghelyo karon, naghinay-hinay ang sugod ug sugod ang iyahang kasinatian sa kalayo dihang buhi pa ang datong tao. My dear brothers and sisters in Christ, this is for us an awakening also. Because the many things that we do today in this present life, wa na to makitaan that it has created or it has stirred punishment on ourselves, suffering on other people. And we see that in different perspectives in today's gospel. How do we create this separation? First is when we fail to see. Napugso na itong di ta mo tanaw. Ang dato, kibaw siya na si Lazaro, kanunay na siyang balay. Wa niya papawaa. Wa niya pagawsa. He only did one thing. He disregarded him. Abli man niya mga mata, pero gipugos niya iyang kaugalingon na di niya makitaan ang pobre na si Lazarus. To not see is to not express love. And also, in the many experiences we have in life, we just don't want to see. We don't want to give attention. Like for instance, na ay mangayog tabang nato, mulikay ta. Na ay moduol na nanginahanglan sa atong presensya, mangita tag rason na di nato atimanon. Na mga tao na mangayo nato, kwarta, di sa sakyanan, mupiyong ta sa atong mata. We constantly close our eyes.
And this is also what we see in the reality sa atong nasod. Daghang atong mga nabasa, usahay makaingon tag, sige na sad, scandal one after the other, lain na igmangan, karon ghost, basig sa sunod, spirit na sad. But at times, we just don't want to see it. We blame na, politika raman na siya. Or maingon tag, ay naanad naman ta. Evil starts when we don't want to open our eyes to the reality of suffering, of injustice, of pain. And we create the tormented side of ourselves because we simply close our eyes. This is what we have heard atong nabasa sa unang pagbasa karon ni Propeta Amos. Iyang gipamagnuan mga tao, pagmatnon kamo, pagmata kamo. Kaya dunay mga dautan ng hitabo sa katilingban. Ug mao ko na isay ato ang angay buhaton, magmata. Second is we create our own hell's sufferings in life because we delay love. We delay love. Naanad ta nga mangutana o musulti sa itong kagalingon na apito'y panahon, unya na. O kung sa matong nabati sa Ebanghelyo karon, too late. Nilabay na ang panahon nga gihatag nimo. Nilabay na. Pipila ka na to, may nguntag, okay lang na. Total, daghan pa magkong panahon. Naapay panahon na mutabang ko, dili karon. Naapay panahon na magbinutan ko, dili karon. Naay panahon na mag-usap ko sa akong kinabuhi, dili karon. Apan, kanus aman ang panahon. Si San Pablo, sa kadawang pagbasa ningon, paningkamot pagpuyo og kinabuhing matarong. Paningkamot pagpuyo og kinabuhing Kristohanon. Every moment given to us is an opportunity to build our legacy. What we want to do in life. Ay magsige tagtanaw ang panahon dili mohunong, magdagan ang minuto, magdagan ug madamlag makaingon tag kasayang sa panahon nga gihatag kanato. And God uses time to manifest Himself to us. And we ought to use time given to us to show love, to feel love, to live love, the love that God has planted in our hearts. Ug ikatulo, nahisgot ta na not seeing, nahisgot ta sa panahon, and the third is what name we want to leave behind. Kung nabati ta sa Ebanghelyo, walay ngan ang dato, gingan lang na siya dato. Wala siya gikastigo tungod kay dato siya. Gikastigo siya tungod wala siya nakapuyo sa iyahang ngalan isip anak sa Dios. Apan si Lazaro, ginganlan. And this is the only parable that someone is named Lazaro. Pasabot, ang Ginoo mutabang. God helps. What name do we want to leave? In the case sa dato na tao, ang atong mahinumduman lang niya, he was enjoying his life. Nagsulob og labing mahal na biste. Apan, unsa may laingan iyang gibilin. Daghan nato, we define ourselves, our image, according to our lifestyle. Dali ta masuya
O we want to imitate a lifestyle that which is not ours. Daghang mga tentasyon na itong makita diya sa social media o push o another image of ourselves. Daghang mga nepo babies na nagpuyo sa ka-lifestyle na dili ilaha. Do we want to imitate that lifestyle? Do we want to be remembered as someone with a lavish lifestyle or someone who silently lives God's love daily? Daghang mga politiko ganahan ibutang ilangan sa tanang mga proyekto. Apan kung naay mahitabong skandalo, dali-dali nila tangtangon ilamangan. Di nila ang konon. It is up to us what type of legacy we want to build and leave behind. Is it a legacy of charity or love? Or is it a legacy of pride or ambition? Is it a legacy that we want to become children of God, brothers and sisters in the same faith? Or is it a legacy that we want to build divisions, create separations? Makaigsunan ko na ni Kristo, kaning tanan ato matanaw sa atong kagtagsa-tagsa nga kinabuhi. Adaghang mga butang na angay natong pangalagtawon. Apan nakita sa nato sa kinabuhi ni Maria, the opposite of all of these things. Mary showed to us the grace of becoming a true child of God, daughter of the Most High, mother of all. Wala niya piyongi ang mga mata sa dihang nakita niya ang mga panginahanglan sa katawhan. Unang gitanaw niya ang kasal sa Kana na iyang gitanaw nang inahanglan sila og bino. Wala niya piyongi ang mga mata diyan nakita niya nag-antos iyang anak. Wa mo biya, nagpabilin, atubangan sa kasakit. Wala niya gibuild up ang iyahang ngalan isip usa ka gamhanon na tao, but a lowly servant of God. From this day, all generations shall call me blessed. Ug mao kini ang atong makat-on kanunay sa tagsa-tagsa natong kinabuhi sa atong pagpamalandong sa Santos nga Rosaryo. Si Maria muable kanunay sa iyang kasing-kasing aron atong masabtan ang mga misteryo sa Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao kini atong pangayoon ni Maria sa anong unang adlaw sa nobinaryo karon. That grace to see clearly God's love, to use wisely the time given to us, and to live fully our vocations as children of God. Amen. Karon atong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, mamubuhat sa langit ug siyuta, Sa tanang makita, di makita. Nagatuwa kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios. Yan anak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yan anak dili binuhat, usag kinahaya samahan. Pinaagi kaniya ikahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kalawasan. Mikanaog siya gikan sa langit.
Salang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo, tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug ilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ilang iyang ingarian walay katapusan. Nagatuwa kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang naghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya. Ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuwa kami sa kasantos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagwanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. O Dios, sa among amahan nga maluloy-on o manggihatagon sa tanan, imong ipadangat kanimo ang among mga pag-ampo isip sinudahanong simbahan, kinabangan sinahanong lamdag ug iya ni sa mahal nga Birheng Maria. Itugot nga pinaagi usab sa mga bahanti sa santos niya nga rosaryo. Makakaplag kami hinabang diha sa amo mga panginahanglan. Busa nga mga muyo kami kanimo nga mapabsanon diha sa pag-ingon, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Nagis pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo. Niining among hiniusang panaw, liguna og ampingi ang among Santo Papa, si Papa Leo, mga obispo, mga kaparian ug mga reliyoso, magampo kita sa Ginoo. Pinagis pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, tudloi ang mga nag-alagad kanamo sa katungganan nga publiko sa pagkamatinud-anon o pagkamahadlokon sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, ayuha ug mga masakiton, tabangi ang mga naglisod, ilabi na ang mga sakop sa parokya, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, panalingini ang imong grasya ug ang mga namumuo, mga kabatanunan ug kabataan, mga tigulang ug mga biniyaan, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, isipa nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, dasiga ang tanang sakop sa among parokya ug ang mga nag-alagad niini nga mahigugma sila sa pag-ampo sa santos nga rosaryo, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, gantihi sa imong mga panalangin ang among mga sponsors, mga benefactors, mga pilgrims ug tanang mga nitabang kanamo sa pagsaulog niining fiesta, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Niining among hiniusang panaw, alang sa atong mga igsuong nangamatay na, ilabi na ang mga sakop sa parokya, nga iuban na sila sa pag-ihap nga santos sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Itugot ka namo nga imo mga alagad nangamuyo kami kanimo Ginoong Dios, nga maghimulos kami sa kanunay kaayo sa kalak ug lawas,
pinagi sa pangalian sa bulahang Maria, kanunay Birhen, maluwas uta kami sa mga kasakit karon ug makadangat sa walay katapusang kalipay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mo mga kahamo. Alang sa pag-ayo paghimaya sa iyang ngalan. Igalaw sa santos nanan sa tibok nga santos nga simahan. O Dios sa kaluoy, dawata mo mga halad, ug himuha kani nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos ka mahal, Dios katunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod, kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan sa mahal na Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kangturan. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ka Ginoo, Diyos sa kagahongan, puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kahitasan. Kay unang mag-aari sa ngalan sa Ginoo. Santos kay ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin imong Espiritu, aron pagsantos ngihining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikasong ihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan umiingon, dawata kini ninyo nga tanan o kanha, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon,
mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag iningat ko saya mga tinunanong mingon. Dawa ka kini, o Panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagok tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Araw paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nginingpahan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang umalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among apostolikanhong administrador, sa tanang mga obispog, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyang diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong na gitudlo kanatos sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan,
At tagi kami sa kalinaw nining panahona, anong tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among mananubos. Ginoong Jesucristo, nang iyong kasi mo mga apostoles sa kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi na pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaas sa kaninyo. Ato ipakita tong pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, ug ang panipamulong mo lamang, mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, og ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania, kauban kanako, og hinbit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulat kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himo ang akining misa din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaw ta kanamo sa kaluwasan ng maghiusa namo, tipong kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Mayong gabi kanatong tanan, uban sa dakong kalipay ning unang adlaw sa atong nobinaryo, pahinungod sa atong mahal nga patrona, ang Birhen sa Santos nga Rosario,
kami mutunol sa mong kinasing-kasing nga pasalamat sa atong mga offerers ug sa atong mga pilgrims. Confraternity to Our Lady of Lourdes, Don Rosarians, Parish Catechetical Ministry, Saint Rita Dormitory, Augustinian Recollects Sisters Prime Review Center, mga leaders o miyembro sa mga kapilya sa Barangay Pahina Central, inahan sa kanunayng Panabang Chapel, City Link, Birhen sa Fatima Chapel, Santo Niño Chapel o Santo Niño Compound, Santo Niño Chapel, Sarimaa, sa ato mga liturgical servers, Ministry of Acolytes, lay ministers, Parish Collectors Guild, ushers, sa atong choir, ang Shrine Harmonic Choir, sa atong SOCOM o Parish Youth Ministry, sa atong food sponsor para sa liturgical servers, Shaina Haynes o Miss and Mrs. John Quadra. Ug labaw sa tanan, kaninyong tanan nga miduyog, kanamo ning unang adlaw sa nobinaryo, daghan kayong salamat. Dinain nga pasalamat ato itunol ngadto sa atong Mass Presider and Homilist, ang kasamtangang Counselor to the Apostolic Nunciature to the Kingdom of the Netherlands, wailain si Reverend Monsignor John Thomas V. Limchua. Daghang salamat, Monsignor John. O kaniyong tanan nga mitambong ning santos nga misa na mga devotees sa atong mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, mahinaot nga makanunayon kamo nga motambong sa matag adlaw nato sa atong Novena Masses. Doon ay mga important announcements nga itong dalion pagbasa. Una sa nga tanan from the Archdiocese of Cebu. On Tuesday, September 30, will be the installation day of our new Archbishop of Cebu, the Most Reverend Albert C. Uy. He will arrive at the cathedral grounds at 8 in the morning. The installation mass will begin promptly at 9 in the morning. And then to this effect, we have the following reminders. No IDs or medals are required to enter the cathedral grounds for the installation mass. All can enter the cathedral and participate in the mass. Number 2, since an overflow of mass goers is expected on that day, plastic chairs are provided for at the parking area of the cathedral and in the streets between the cathedral and Patria de Cebu. LED walls and sounds are also strategically positioned so that those outside the cathedral church may follow the installation mass. Please do not forget to bring umbrellas. Gikan sa atong kaugalingong parokya ang musunod nga mga pahanumdom. Ang atong nobina alang sa piyesta nagsugod karong adlaw matag alas 6 sa gabi ug paingon na kini sa pitsa 5 sa Oktubre. Sa masagingon ni Monsignor Renren, among ikalipay gayud ang inyong pagsalmot niini matagabi sulod sa nobinaryo kay kundi mo mutunga magabi mag-mental health crisis ming mga pari. Number 2, salamat sa atong youth ministry nga nipahigayon sa Taizé Prayer uban ni Father Loy Romero kagabi ug ang sunod nga highlighted celebration sa atong mga novena days mahitabo October 1 sa alas 8 sa gabi alang sa unang Family Rosary Crusade uban sa tanan nga mga kaparian sa parokya nga maugoy mangunay paggiya kanato sa pagampo ug pagpamalandong sa tibok nga santos nga rosaryo isip pag-abli officially sa month of the Holy Rosary. Sa October 2, another highlighted event atong himuon ang Misa Novena uban ni Most Reverend Ruben Labajo ug ipahigayon nato ang healing mass with the anointing of the sick human sa misa para sa tanan nga nanginahanglan sa sakramento. Sa sunod Domingo umaabot dili ugma sa alas 9:30 sa buntag nga misa gidapit mong tanan pagdala sa inyong mga household pets para sa annual blessings of animals and pets in honor of St. Francis of Assisi. So mag-pet day ta sa 9:30 Mass niya ng Dominguha sunod. Unya,
karong hapuna samtang nagmisa ta dinhi, gihandom nato ang kamatayon ni Venerable Archbishop Teofilo Camumot pinagi sa usa ka tinuyuan nga feeding program sulod sa Carita Cemetery alang sa mga marginalized communities nga nagpuyo didto uban ni Father Jojo de Aquino ug sa mga kabatanunan sa parokya. Og dugang detalye sa tanan nga itong mga kalihukan si piyesta, tanawa lang atong Facebook page or basaha ang mga tarpaulins for these important reminders and notices. Unya, very special thanks tonight nga mitambong pagtuyo sa misa ang atong mga lain nga mga kahigalaan ug sponsors. Sila si Mr. and Mrs. Hermogenes and Alma Galang sa Arby's Bake Shop, si Benedict and Mona Hong, o usab si Charlton Cocalyong para sa Bayfront Hotels, o si George Baron nga nituyo pagduyog ka nato rong gabiuna, isip guests and special sponsors. Human sa misa, atong ipahigayon ang mubo kayo nga prosesyon sa imahen sa Birhen sa Rosario, libot lang diri sa suod sa simbahan, samtang atong tapuson kini sa pagpangadji sa Salve Regina. Salamat sa inyong pagtambong karong gabiuna. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad natong santos nga misa, dado natong kalinaw o gugma ni Kristo.